Kung makapasaylo gani ka sa nakasala nimo, kinahanglan gyud nga bukal sa imong kagalingon. Kanang ano ba, dawaton nimo ba nga walay duha-duha. Nya kalimtan na ang nangagi ng mga pas nga iyahang nabuhat nimo, imo na siyang kalimtan. Kay kung makapasaylo ka sa tao nga nakasala nimo, grabe nga sala, unya dili bukal sa imong kagalingon nimo badang dili gud ka nang kinasing-kasing nya labi na gyud imong partner nga nakasala nimo nya ingon na imo pasayloon unya magbalik mo unya mag-away-away, maglisay-lisay, makuan gihapon, ma-recall ba ang iyang nabuhat sa una nya, ma-recall nimo, masigig balik-balik niya kuan ba kanang sana maistorya nimo ba nya dili jud nimo malimtan. Kinahanglan makapasaylo ka sa usa ka tawo kanang malimtan na nimo ang iyang gibuhat niya nimo ba. Mo nagingon nga forgive and forget mao na. Ang wala na nangiay sa past gani kanang yang mga sala nga nabuhat ya nimo, imo na gyud siyang gipasaylo sa kinasing-kasing nya. Dili na hisgutan ang mga nangagi nga kanang kaagi nga bati. Dili gani kuan sa imong kagalingon, dili bukas sa imong kagalingon pasaylo og tawo, ayaw na lang pasayloa kay babalik ra gihapon ang mga sala nga iyang nabuhat ya nimo, ma-recall ra gihapon nga na. Nya ako lang maistorya nga forget and forgive and move on. Mo na gid na. Pero kuano, makaistorya lang ta ana ba. Kana ganing nagi sala nga di gid nato makalimtan sa kanang di gid kung lagi ka na ganing murag matruma minana nga sayop nga sala nga labi nagdako kayo nga sayop nga nahimo sa imuhang partner o di ba sa kanang mga tao nga nakasala nimo nga di gid mo malimtan no, lisod kaayo siya kana gani lisod kaayo siya kalimtan ba no. Munang makaingon pud ta nga isa ta ka blame sa tao nga di ka pasaylo gyud sa kanang grabe nga sala nga nabuhat nabuhat diha niya nga nga kaingon pud ta nga isod mapasaylo sa tao nga grabe nga sala nga nakapasakit sila nato, di ba? Maglisod jud ka makapasaylo sa tao nga sobra jud kang nasakitan ba sa iyang gibuhat niya diha nimo niya. Kung gusto kang mag-move forward, forgive and forget na lang.